Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Atong iampo nining misa ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ilabi na din sa atong nasod ang pagbalik sa Dios. Mubalik ang mga makasasala ngadto sa Dios aron makabot ang kabalaan sa kinabuhi. Ang ato sang mga benefactors and donors hatagan unta sa Ginoo sa tanang mga grasya nga ilang gikinahanglan, ilabi na ang kaputli sa kasing-kasing. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Ginoo, ampingi ang imong banay nga gitudluan kanunay sa mga buhat nga maayo, ug lipaya kami sa mga panabang karon aron sa imong kaluoy. Maagak kami nimo nganha sa kinabuhi nga walay katapusan sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Unya miingon ang katawhan sa Judea ug ang lumulupyo sa Jerusalem, hala, hipuson ta si Jeremias. Kabsan bagod kitag mga pari nga makatudlo kanato ug mga taong maalamon nga makatambag kanato, o mga propeta nga mosangyaw sa gisulti sa Dios. Dili pasakaan ta siyag sumbong o dili na kita mamati sa iyang isulti. Busa nagampo ako, Ginoo, patalinghugi in taon kining isulti ko kanimo, ingon man ang gipanulti sa akong mga kaaway batok kanako. Ang kaayo, baslan ba diay dautan? Apa naghimo sila gahong alang kanako. Hinumdumi nga midangop ako kanimo, aron paghangyo kanimo, nga hunungon mo unta ang imong kasuko kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Luwas ako, O Ginoo, diha sa imong makanunayon nga gugma. Luwas ako, O Ginoo, diha sa imong makanunayon nga gugma. Luwason ako nimo sa litag nga ilang gibutang alang kanako. Kay ikaw man ang akong dalang panan. Sa imong mga kamot
akong gitugyan ang akong espiritu. Imo akong luwason o Ginoo, o matinumanon nga Dios. Luwasa ako o Ginoo, diha sa imong makanunayon nga gugma. Nakadungog ako sa mga hagawhaw sa katawhan, nga nahadlukan ako gikan sa tanang dapit. Sa ilang pagsabot-sabot, batukan ako. Sa ilang paglaraw, sa pagpatay kanako. Luwasa ako o Ginoo, diha sa imong makanunayon nga gugma. Apan ang akong pagsalig anaa kanimo o Ginoo, nagaingon ako, ikaw ang akong Dios. Diha sa imong mga kamot, anaa ang akong destino. Luwasa ako gikan sa mga hakgom sa akong mga kaaway, ug sa akong mga manggugukod. Luwasa ako o Ginoo, diha sa imong makanunayon nga gugma. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligon ka sa among pagtuo, ug agaga kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Samtang nagtungas si Jesus paingon sa Jerusalem, gilain niya ang napulog duha katinun-an o giingna niya sila, pamati kamo, nagpadulong kita sa Jerusalem ug didto ang anak sa tao itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Siya hukman nila sa kamatayon ug unya itugyan nila ngadto sa mga dili Hudiyo ug bugal-bugalan siya ug latuson ug ilansang sa krus. Apan sa ikatulo ka adlaw banhaon siya. Unya ang asawa ni Zebedeo miadto kang Hesus uban sa iyang mga anak, miyukbo kaniya ug mihangyo kaniya usa ka butang. Nangutana si Hesus kaniya, unsa may imong gusto? Siya mitubag, isaad kanako nga kining duha ko ka anak palingkoron mo sa imong tuo o sa imong wala kung maghari ka na. Si Jesus mitubag kanila, wala kamo masayod sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo pag-inom sa kupa nga sa dili madugay akong imnan? Sila mitubag, oo, makahimo. Si Jesus miingon kanila, kamo makainom gayod gikan sa akong kupa, apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo o sa akong wala. Kining mga dapita alang lamang niadtong giandaman niini sa akong amahan.
Sa pagkadungog niini sa napulo katinun-an, nangasuko sila sa duha ka magsuon. Busa gitawag ni Hesus silang tanan o giingnan, nasayod kamo nga ang mga punuan naghari sa mga tao ug ang mga kadagkuan nagbando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kung usa kaninyo buot mahimong dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. O kung usa kaninyo buot nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya ninyo sama sa anak sa tao, nga wala muanhi aron alagaran kundili sa pag-alagad ug sa paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Jesus nagtudlo gyud nato sa pag-alagad sa walay pagpangayog baos. Mauna nga dinhi sa atong Ebanghelyo sa dihang nihangyo ning duha ka managsuon kuyog sa ilang inahan nga palingkoron sila sa tuong bahin ug sa walang bahin ni Hesus. Kung maghari na siya, giguba ni Hesus ang ilang panghuna-huna, pinaagi sa pag-ingon nga makainom gyud mo sa kupa nga akong imnan, pasabot makaantos mo o makapakamatay mo uban ako, pero ang paglingkod sa akong tuog, sa akong dili na ako, iya na sa amahan. Ang pasabot ani mga igsoon nga dili ta maghuna-huna sa atong kaugalingong kaayuhan or kaugmaon kung mosunod tas Ginoo. Igo na kaayo nga kita motuo ta nga ang Ginoo muatiman gid nato, nga ang Ginoo muluwas gid nato. Di na lang ta maghimo pag atong kaugalingong standard. Nige, lingian na imong tupad. Nya ing na siya naapakay ihangyo sa Ginoo. Nyag naaga ni siya ihangyo, buango na siya. Ang ato, tuo lang kita. Sunod lang kita. Muna diri sa unang pagbasa, si Propeta Jeremias, murabag concise ni nga sitwasyon sa iyang kinabuhi. Nakaingon siya, Ginoo, ang buhat nga maayo, baslan ba daig dautan? Ang akong pagtinarong sa pag-alagad sa akong isig katao, baslan ba di ay nilag pagdaot o daotang buhat, daotang plano? Pero niingon gid siya pagtapos niyag sulti, niingon siya, hinumdumi nga midangop ako kanimo aron paghangyo kanimo nga hunungon mo unta ang imong kasuko kanila. Pasabot, ang tao di ang nagsunod sa Ginoo, di gyud masuko ngadtos mga tao nga nagbuhat og dautan batok kanila. Kaduhang lingi, na di ka masuko sa imong bana or sa imong asawa kung mga bit. Di ka masuko. Nga mayroon ganun siya, adi sa tamahimoy masuko sa dana. Na mayawaan gapunta ng dapita. Kining atong tubag sa Salmo mga igsoon nga nag-ingon, luwasa ako o Ginoo diha sa imong makanunayon nga gugma, dako kay ni siyag kahulugan. Nga kini di ay kaluwasan nga gikan sa Ginoo, dili ni sama sa kaluwasan nga gikan nato. Kay panganang gikan nato, pasabot gikan sa atong balaod nga tawhanon. Ingon, luwason nato ning asawa nga gisigihag kulatas bana. Unsaon pagluwas? Ikiha ang bana, prisuha ang bana, pabayra ang bana, unya i-divorce. Kay haron maluwas na siya sa peligro. Pero ang sa Ginoo,
luwason ta niya pinaagi sa pagsupply og makanunayon nga gugma. Lahi no, pasabot luwason tas Ginoo gikan aning mga dautan, iyang butangan og gugma ang atong kasing-kasing aron dili ta mohunong og higugma aning mga dautan og dili sad ta matakdan sa ilang kadautan. Kay ang atong kining gitawag og kapildihan kana mangyong makasa ta. Kay makasa na ta mapurfit man tong trono kadtong langit nga giandam sa Ginoo. Muna supplyan ta niyag makanunayong gugma. So kung ikaw ginikanan ang imong anak mga tapulan kay tanan, mga masinupakon kaayo, kung mudangop kas Ginoo niya mo yung Ginoo luwasa in taon ning akong pamilya, ang una gyung himuon sa Ginoo nato or kamo di ay mga ginikanan, tagaan mo og makanunayong gugma nga dili gyud mo muundang sa paghigugma og pagpasaylo, pagdawat og pagatiman sa inyong mga anak bisan pa man og murag hopeless na ang ilang kahimtang. Nya ganahan mo mangayo anang klasiha sa kaluwasan. Ha? Ganahan mo? Di kay mo ganahan, impierno dayon. Mabita na dinhi, ako sad nagsige man sa kog hangyo Ginoo, luwasa in taon may ani mong daghan kaing bayranan kay paspas na kaayo ang trabaho sa atong kumbinto. Ato ra ba gining gitarget nga mahuman unta karong pizza 12 or ini ka Abril kay before sa pizza 12 kay ato untang publisingan. Murag mahuman baya pero ang atong bayronon 40 yung daghana. Mao na sige lang yung kog pamaligya ninyong slots. Naiuban mo palit. Nasa uban gabalik-balik og palit. Lipay kay ko ana. Pero daghan pa kaayo ang wa mo palit. Sige. Lingi ana imong tupad ing na mo palit na ta. Nya og kanang wa diri kanang imong amigo amiga tiksi ragod. Tiksi ba? Ing na mamalita na og slots. Bisag tag usa lang ka slot gud, usa sa SBF dag 500 man nya usa sad sa DCHS kanang atong para special slot nato sa atong pista og sa Holy Week. Unsa man ni sila? Pagpakita og gugma. Nya ako sad ani nga inyong parish priest nga nag-organize ni ining maong mga kalihukan, maong projects, ako sang gamiton ang gugma. Gugma sa paghatag ninyo opportunity nga makapaambit mo sa inyong mga grasya, financial o spiritual nganhi sa atong simbahan. Kay mao man na ang tinuod nga naghigugma ay mag-inambitay. Nya naay panahon nga mopaambita sa material, nya naa say panahon nga mopaambita sa spiritual kanang virtues, sama anang pagkamapailubon, pagkamainantuson, pagkamapasayloon, kanang pagkamalinawon, pagka-accommodating, pagkamapaubsanon, kining mga spiritual nga mga gasa nga atong ihatag sa tuisig katao bunga sa atong paghigugma. Gikinahanglan kay na usahay pa gani makaingon ta mag-unsa man ang kwarta ug wa nay gugma. Di ba? Kay ang kwarta nga way gugma murag way bili, pero ang gugma sang way kwarta mura man sa gwa say ayo. Naigugma ta simbahan unya di kang palit og slot, mura man sa makaingon ta nga mura sa digway ayo da. Ingon ani ang solusyon di ay walay nahigugma nga dili mo paambit og kwarta, pero daghang tao nga naay kwarta pero way gugma. Ana din na siya. So kitang naghigugma ay necessary gina nga mag-inambitay sa atong mga material nga mga gasa, pero kanang mga way gugma mapuno na sila sa material nga gasa pero mga daw gyapon kay na sila. Makaluwas ba? Dili. Makatiwas. Na
kita kay makaluwas man ta, mo nang moingon ang Ginoo, imna ninyo ang akong kupas pagantos, pabunyag mo sa kamatayon nga akong dawaton, unya magkuyog ta dito sa langit, dili na importante asa mo lingkod, basta masud ta sa langit, equal na tagkalipay, wala ka nang hahanapin pa. Na siya. Sige, manindog na ta mga kandidato, kandidata sa langit. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong amahan nga naghatag kanato sa tanang mga maayong butang. Muingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, mahimong matuod nga mga sulugoon, nga namuhat uban ang samang pagpakabana nga gipakita ni Kristo ngadto sa iyang mga sumusunod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa gobyerno, magbansay sa ilang gahom alang sa kayuhan sa katawhan, ug likayan ang panagsumpaki, ug ang kawalay pagsalig, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga makaamgo kita nga ang kalampusan diha sa mga mata sa Dios, dili sukdon sumala sa sukdanan sa kalibutan, kundili sa paagi nga gitahod nato ang atong isigkataw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton, makaamgo nga ang mga pag-antos, nga gisungasong nila, hiniusa kang Kristo mamahimong dakong panalangin, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mamanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, gantihan sa kinabuhing tunhay tungod sa ilang mga giantos, sa dinhi pa sila sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Langit nong amahan, tabangi kami, aron alagara namo ang usag-usa. Dawata kining amo mga pagampo nga gituboy des gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay gasaku kanimo tungod sa imong kayo. Iluwas mo ako gikan sa sala, ug kanunay imong gipakita sa kayong away sukod. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan,
alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sudo nga maluluyon ang mga gasa nga among gihalad kanimo aron pinaagi sa atong santos nga pagbinayluay sa mga gasa, malingkawas kami sa among mga sala. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nanhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, mayngon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalakan namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausab kani. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasaylohan. Dawata kini sa akong handumanan. Ining langit ng kalanon, gidawat sa kabus. Ang sa gaway kapagyasan, sa namatay sa krus. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga mahimong panabang alang sa among kaluwasan kadtong imong gihimo nga pasalig sa kinabuhing dayon alang kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang paglingkod dito sa gingharian sa langit. Ang ato lang buhaton, mualagad ta, muantos ta, ug magpakamatay nga dili mangayo og baos. Salamat ninyong nagsigig pamalit sa atong mga slots, ato ning padayonon. Basig dili pa man available ang atong update, basig sa mga Biyernes or Sabado, ato nang itingob og update ang atong mga slots. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.